Education is an act of love and thus an act of courage. Kiniagi pa matudaan sa atuang makauban this morning. Nag-viral ilang post human nga sabay sila ni graduate ug pareho sab silang cum laude. Karon dungan ta nga ma-in love ug ma-inspire sa ilahang istorya atong i-welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV si Irene ug si RJ. Alright, Irene ug RJ, congratulations! And truly inspiring ang story ninyo as a couple kay dungan mong migraduar nga cum laude pa. First of all, paunsa nagsugod ang inyong love story? Nag-start among kay first year pa po ni na sugod mangutana sa assignments, matunon, tapos gapadugay kay siya akong kanang kauban mag-study mang pudkod. So kanang ka-develop pa yung marinana gud na magkinabangay sa tanan projects or realize na namo kadugayan na Irene and RJ, at some point gipamatud-an ninyo nga dili babag ang love life aron makalampo sa pag-eskwela. How does it feel nga dungan ninyo karon ginapanday ang inyong future or career? Happy po kay along the way dili lang man kanang kami lang jud ha kanang naapoy nagkatama sa amuha friends, seniors namo mga classmates. So kanang matatabang dito sa amuha. So kanang the picture kay kanang ginapasalamatan ginamo sila kay wala sila dili siguro may Among nasayran nga unique ang inyong bonding while studying. Can you share that to us? Unsa iyahang or inyong style sa pag-study? Kumanggod kay kanang mag-isod ko mag-study na ako lang isa. So murag ang ako kanang type sa pag-study kay kanang question and answer ko. So magbasa sa me tapos after taud-taud kay magpangutan na me para ma-assess ko dayon kung unsa among natunan. So mo na siya kanang basa sa me para siya sa ako maghanap ko sa iya para kung sa to among kung nasabtan ko na mo to among i-study kan nana. Tapos isa pod sa among ginahimo kay kanang pag mag-exam and quiz good me nga ibalik kung gamay ni ana nga score mao gid among i-studyhan usab i-review usab like dira mi mag-focus sa kanang subject. And kung tinabangan gyapon mi kauban among friends. Usa po'y komento, RJ and Irene, sa inyong mga ginikanan, may tungod sa inyong kalampusan as a couple. Sa ko ang family, proud tayo sila kay wala mo ko sila expect na ma-cum laude ko kay murag lisod jud kaayo ang biology like murag to the point na makahilak na lang ka kay murag imong gistudyhan kay murag gulay pulos murag ana dagod tapos na-shock na lang sila nga na cum laude ko and pasalamat ko sila kang RJ kay kabalo man sila nga kinabangay ni like nag-focus gid mi sa mo ang pag-eskwela and okay ang result sa mo ang pag-uban. Sa ako ang parents ko kay happy kayo sila kay wala po sila nag-expect kay dili man ko ingon na achiever ko yun. So like eskwela pero dili ingon na nang study kayo magana. So what sila na-expect niya lipay kayo sila po. Well, kabalo man gyud ta nga dili gyud lalim mo eskwela sa college. Kamo Irene ug RJ, paunsa ninyo gina-motivate ang matag-usa in times of problems, whether it's financial or academic? Sa ako na part is lucky scholar mo ko sa DOST. So kanang thankful po ko na nakapasa ko kasi scholar po sa CHED. So kanang naami maintaining grade. Pero wala siya namin na naka-stress good sa amo. So una-una lang namo na kailangan lang namo mapasa para mapadayon ang kanang financial support po sa anak ko. Alright, mensahe ninyo sa mga estudyante nga nagtanaw sa tuang programa karon. Dili man jud important kay mga kanang mga bitaka or partner or pero kanang bonus na sa mga pero if ever wala jud nang naamatay classmates, friends, family. Una-una nato sila pero sa atong pag-eskwela kay para sa ilaha mo po niya akong ginabuhat sa eskwela. Sa ako pong part
the first year magugo, wala din sa ako ang una-una nga mag-uyab-uyab or what, like, need lang din ako kauban nga mag-study. Tapos, kalit lang magututanan. So, pero sa ako sa mga estudyante out there, dili din siya importante nga first year pala daan mag-uyab-uyab mo or what. Kinahanglan din yun nila yung kauban na mag-study or kung gusto nyo, kung kamo nga type na tao nga nag-self-study lang mo, kamo lagi isa, okay lang po. Pero dahil magudang na din may kauban mag-study kay dira mo makabalo ba nga unsa yang idea, mga idea, dira mo magka-exchange of information. Daghang salamat, padayon mo sa paglambo, more power.